Magandang gabi sa inyong lahat. Like na karon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa naharehestro. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo from Santiago, Agusan del Norte. Mao kini si Udang. Ug aniya ang iyang sulat. Magandang gabi sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Udang. Lumulupyo sa Santiago, Agusan del Norte. Ang akong sugilanon sa akong kinabuhi, kabahin kini sa akong New Year. O karon, Ate Laika Bern, imbis kay natulog ko, natutulog ako sa aking kwarto. Lipukaw gid ko sa akong ginikanan. Kay pagawason lagi ko niya kay iya kong paambak-ambakon nga urag baki. Kay para daw mutaas ko. Kay putot gid ko, Ate Laika Bern. Liwat ko sa akong lula. Di lang ko lismag og ilong. Pero putot gid ko kay liwat man ko sa akong lula. Arang gid mako kasuko ato, Ate Laika Bern. Sa akong mother, kay iya gid tawong kong gipagawas sa gawas, kay para lang paambak-ambakon nga urag baki, kay para mutaas daw ko. Sa tinuod lang, Ate Laika Bern, di magid ko mutuan ang maging ana, Ate Laika Bern, kay pila nakatuig na ako nang gibuhat, Ate Laika Bern. Wa man gihapon ko mutaas. Nagyaw-yaw gid ko, Ate Laika Bern, kulang na lang gid nga mag-wild ko sa balay. Kay pagawson man gid ko sa akong mama, nga dili ko gusto nga mogawas. Kay wa man gid kabag-uhan sa akong height. Kay kani po lagi akong mama, Ate Laika Bern. Naliwat ni sa mga kalululuhan na ug kalulalahan nga magtutuog manging anak. Ako kay di man gid kumutuo kay dugay na man gid ng mga panahon nako nang gibuhat pero wa man gid kabag-uhan sa akong height. May gwapa noon ko pero wala ko ni taas. Ate Laika Bern, palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag. And more power sa inyong istasyon na hindi pa narehestro. Ayan mga kandusanan, mao katong sulat sa atong letter sender from Santiago, Agusan del Norte nga si Udang. Nga ang iyang problema, imbis kay natulog na siya atong New Year, gipukaw gid sa iyang mama kay paambak-ambakon nga urag baki sa gawas. Kay para mutaas lang siya kay kani siguro si Udang, putot siguro ni siya. Unya kay kani si Udang kay dugay naman nilang mga panahon nga kuan. Ginabuhat na niya matag New Year pero wa gyud nahitabo nga kabaguhan sa iyang height. So nagproblema taon siya. Suko kay siya sing mamahan kun siguro karon wa sila nagtingog sa iyang mama. Kay tungod lang ana nga problema. Gipaambak-ambak siya sa gawas nga urag baki. Oo, nahiubos taon siya sing mama. Grabe good siguro ni kaputot si Udang. Udang nga akong ika-advise sa imo, bisa unsaon man gyud no, gipaambak-ambak na gyud ka nahitabo na man gyud na nga gipaambak-ambak ka sa imong mama sa gawas. Pasagdiin na lang ng imong mother nga gipaambak-ambak ka sa gawas. Ang importante nakabalo ka sa kamatuoran nga imo nang dawat ang tanan nga putot na gyud ka. Di na gyud ka mutaas ha. Oo, maura gid tong pinaka the best nga solusyon nga pasagdiin na imong mama kay importante imong gidawat sa imong kagulingon nga putot gyud ka. Oo, di na gyud ka mutaas, forever na gid imong height. Pero gwapo man ka. So, okay ra na madala ra na siya sa smile sa imong kagwapa. Kay daghan may mga gwapa karon mga putot no. Dili ra ikaw. Ayan. Ang importante putot ka basta gwapa ka.
Mura to akong ika-advise sa imo. Pasagdiin mo mama kay at least nakabulo ka sa kamutuuran nga di na gyud ka mo taas. Oo. Mura ka tong akong ika-advise sa imo. Unta sultian ko din mong mama nga ma. Ay napagtutuan na mga mutaas pa ko kay ani na gyud akong height. Diwat ko sa kong lola pero dili ko pislat og ilong. Utot lang ko. Maura to. Thank you so much sa imong abot nga mensahe udang nga taga Santiago Agusan del Norte. Maraming salamat. Ayan mga kadusanan. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bern Ani Nohon. Thank you so much.